bot, wanay sulod ang iyang tita kang buslot. Christmas bonus wa mo abot. Ang iyang tita kang buslot, Christmas bonus wa mo abot. May lalaki nga abdi og lihok, murag si Santa Claus iyang gisulot. Ang tiyan tambok ang naong daot. Nagpa-disguise di ay nagpabungot-bungot, aron dili siya mailhan nga siya di ay mangongoot. Oh, sa shopping center kung magahoot, hikap-hikapa ka ng imong sampot, pitaka basin og mo lagpo. Hikapa ang imong sampot, pitaka basin mo lagpo. Santa Claus! Iyos ka sapa. Ato na siya palitan. Ano man? Ato si Andoy. Ina nga. Ipanitan siya na tawana. Ha? O di ay, Ato. kung mga tanan ako siya, di nga nung ipanidaan siya. Basta ato lang ina lang nga. Pagbantay-bantay yun siya. Sige, sige. Dinhay mananay kon, nagsunglass og itom, tukarya pagpaminaon, kay sistang buak maintaon. Hala agwanta, bisag puwerting sa baa, dunay kagilgil sa tansan og lata. Dili mo onong konway kwarta. Andoy, Flor? Ano? Ito ano? Asa man? Naglawig ko mang dinggod. Sino ang skanding? Ikaw day! Di man siya masugot ako mo lawig. Mata agad. Wagi ayo. Kamu ba? Sus, paita ninyo eh. Wa mo gimoy tahod na ako agad eh. Musupak man mo kung sa akong sugo. Kawa gani yung hinungdan eh. Magtuman na ka mas inyong gusto. Saon taman di man siya magpapuli. Wala na siya ra. Oo, ang may pinapuhiyaw eh. Amagi, sagit ni Bono. Nag-isa ba ko na ako pagayugan ni Nebe? Ikaw! Oh. Okay ra gyapon tay. Anak ko nimo mutabang. Tama. Ay, yung gayos ka ko eh, pagbigasan. Now, kamaw ka! Inspeksyon na ng mga balay, ha? Oh, okay ra man tay good. Sa di lang ko ganan bantay ng kanding uya. Si Andoy sa di sa sugot. Aglo ko ana eh. Basta, ha? Tara, kuyog ka, ha? Maray mong maguwa nga may laki eh. Marag yun, dili bayot pa, laki-laki yun. Hindi nang sutik. Kuha na niyang kanding. Karap. Sige, tabangi ko. Hinay sabtay. Hinay? Hoy! Ikaw ba? Ngano siya misyo ka matahod ako? Ha? Ano ka matahod ako? Tawad mo kunin mo tay. Wala nga no, ikaw may kagunan ka ng kanding. Ha? Ano ko, di man si Flor. Pastang ko ang... Gusto man yung pagtuon yun ako, balibol! Inyo mo pagkipasa-pasa! La, ikot ng kanding ka! Flor! La, paglungan dito! Puy! Ha? Kaya kiman ni Flor ha? Muro mo sa tatay. Uy. Mahal na lang kanding mo. Hindi mo man sa tatay, kay matiman. Kapoy biyan na. Uy, kibaw na mahadlok ta. Ay yun ni biyahe Flor ha? Narabay gusto manikian eh. Oh, ihatag na niya. Uy, ay pag binuang di uy. Ihatag ni na ako nga ako nang giampingan. Sa baka di bantayin niya ha? Uy, abiyaan ni. Uy. May buhay pa dyan ka ng kanding da. Maamong tanim kalaki. Mamay gustong tatay. Natay buhaton, ita ka buhat. Ako mo ampingan na, di man sa si gusto. Bantay lagi din ang ampingan niya ha? Pasko na usap karon, usa kami alian nanay gon, manghinaot kami yun. Nagpapagayo ngayon. Na Pasko,
palukop man ni Eusebio ang tanang kabalayan. Kalukop lagi. Pero unaw lang sa ning duol sa tuwa. Bisag asa ta. Kung asa mapabor, ato ta dito. Mas Nay. importante nga, tumano na ito nagsugo ni Eusebio. Ay, imong anak ka bayot ay. Bayot. Bayot, di mo na bayot. Bayot mo lang nga. Uy. Lagot. Di, maka. Piligro kayong kanding tayo. Uy, kay doon narabay mo angkon ato. Paliton ko na niya. Paliton, kisan palit. Katugong Santa Claus ko nga magsurosuroy. Ibog ra ba kayo to siya kanding? Awang sa'yo noon. Karoon ka ganansya ka, ibalik niya. Dili ko, uy. Ugdi ka. Ipagkawat. Dili. Atoy. Ay, pagkongkon ha. Diki-diki na. Dili. Sunod, dili. Daghang mga kinokos kung Pasko maghigwaos sila magahinam-hinam sa ilang pinaskuhan may ninong ug may ninang motago kung paninglan mahadlok pangayo ag pinaskuhan kay Pasko man karon atong nakaloyon katong nakasala atong pasayloon may mga mananaygon orkestra pa ang daton ang mangantang mo koyog daghan kay magapanon may tihig sang tagbalay tangkyuhon lang usahay ang mananay gundayog bagol bulay kay Pasko man karon atong nakaloyon atong nakasala atong pasayloon may Pasko na! Sir, Ho, ho, ho. Ako si Santa Claus. Gilibot ko ang tibuok kalibutan aron sa pagpahibaw nga Pasko na. Ho, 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 ho. ikaw ba ang giingon sa ko igsuon nga nagkagusto sa mga kanding? Oh, yes. Ako'y mupalit sa inyong kanding kay ganahan ko. Saon man, di man ibaligya kuno. Di bitaw kay bag-o mo na niyang pinalit. Ho, ho, ho. Pero na may mga kanding sa damang silingan, mga nindot pud to. Mas ganahan magukuan ning inyong kanding. Bisag usa lang kabuok. Akong paliton. Usara di ay? Oh, usara. Ingna siya. Kaya ako dayon dadon sa amo. Wala pa man diri ako igsuon, Sir Good. Ingnon lang ya tika kung mubalik na to, pero hayan ang tada imong gustuan eh. Kung ikay papilion day. Asa man mas maayo ani? Ay, puros na sila maayo ng tanan. Pero kung ako gipapilion, arikos mga bata, sir, kay mutubo pa man ya, mga anak pa. Pero hae man gyud ang makalingaw kung ikaw ang papilion. Bisan hain ani nila mga batanon kay muhamag man, kalingaw. Sige day. Adto sa ko ha. Oh, sige, Pero- sige. Mobalik ra ko. Ho, ho, ho. Merry Christmas. Happy New Year. Ho, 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 ho. Nagwansawan ka din ha. Marikara. Nay, si Santa Claus ba? Gusto siya mo palit sa kanding. May bawa si Andoy. Arunoy samok. Baagi mo eh. Mahala na ko makuha. Basta atong tumano atong agawon. Ato ko sunahan ko. Itong taong ko eh. Mahuwa sa kanoy eh. Ikaw usap ka niya. Uli sa ko na eh. Kaya maniud to ko na eh. Kaon sa ko. Mga dito tayo eh. Gusto.
mo. May ito ni mong dag, rason eh. Nagkabaw na ko doon, sinati mo una. Atong Diyos, hindi tugot, nga na itong uli god. Ano na yun, sa hapon na natin wasan ng uban na yun. Pwede, Andre. Ang sabi mo na kita ito, ha? Ang mo, ang sabi. Dahil what? Wala ito. Ano diki-diki, mura magka... Why, gusto, ha? Ikapoy na ba ko yung nabuho, ha? Ikapoy na ba ko yun, eh. Nya ako, lang. Wa lang. Ay, mura pa rin mo matoy. Nay, lain sa... Utusod! Takdas kong anak. Gandoy nga. Tubo. Pangita, ang tayo makitaan. Kamu ba? Sige mo reklamo. Ha? So, gingan lang na tag tapulan sa ato gaon. Mawatay na himo. Nga kamo, sige mo kapoy. Mamauli yan sa tatay, oy. Dag-o mo, taligsik ng gali. Ano man ay? Mahal ka pagtalisik sa nagkakasen? Ha? Sa may labot ana. Wala na ito. Wa reklamo. Ako yung leader ni. Ako lang kung sa ako decision. Ikaw son, utusan ka. Deka reklamo, kita ba duha mag-isali ka na ni? Gasay na ni. Nga ako, pati kapuyan ako, ikaw. Sus, marisit ni mga Ato lang ko rin araman ng mundo na yun. Ano mo? Total, bahuro trabi tayo na itong inspeksyon ta ng balay. Ya, nasa ko'y problema sa limit man god. Sige lang andar. Ya, iharap ko na ba yung slaklak? Natay matutukon tong mugangan ng bayot. Muli lang ko na yun. Ikaw ba? Musugot ka ron, no? Sige, ingon ako nga, under ko ni Munday, ikaw, ando sa kan Dimit. Nga, musugot na ka, bawion to yung asawa ni Dimit. Ako galing, nangandro ko nga, bawion si Munday, wag ni bawi. Kay kasado man, mi, mauna. Dili bang ko dinisyo. Maong gisapot na si Tatay Dimit, gumikan mo sa bahay. Gisaad di Sir Barlon. Ya kinisan si Carlos, nga mo'y nagpanday, hinay kayo, hantod ka nung pag imahuman, ya sige lang kong bayad. Ayun nagtagdag, imugang ang bayot, oy. Pareha na na usay. Sa kadya. Dahil sa larot.